12 ang angon human na magkabanggang usa ka bus ug usa ka dump truck sa barangay Pangdan, Dakbayan sa Naga, pasado alas 5 ganinang kadlawon. Sa imbestigasyon sa Naga City Police Station, nga padung sa Dakbayan sa Sugbo ang Calvo Bus Luwan nga may 5 mga pasahero samtang ang Fuso dump truck padung sa Dakbayan sa Toledo. Pag-abot sa barangay Pangdan, mi-overtake ang dump truck sa gisundan ining sakyanan apan napiki ang dump truck sa pag-maneuver sa iyang manubila. Pabalik sa to hinungdan nga naigo niya ang gikasugat nga bus. Tungod sa paningkamot sa driver sa dump truck nga si Leonardo Lasan nga makalihay, mibangga hinon kini sa panimay sa usa ka Eladio Parame. Samtang ang driver dali nga miikyas palayo sa dapit. Samtang ani ang listahan sa 12 ka mga nangaangol.